sakit. Uri tingatal daw nga ang matuon, di ang sarden na agong pubura. Tanong ka di mapanunod para pamilya iga edang obra. Iga milikit na ruway at tawil, ligos tibiyag ayat kirarawin. Dili asan Nicolas, nanong pagbiyagan mi. Dili anak no anti, gasat ken ayat. Tiray aw, tuy ili tayo anak tamudan. Agarang ko, tuy ili tayo asan Nicolas. Lakay! Aga na ka kuwan! Damyan, han ka makigkidtot daytoy ti anak yo, indak sang gasat, pimusay ni bakit mo nga nangiyanak. Apay kastur, itigasat ko, nakasasaim, nakadagdag sen. Damyan! Maikan! Terminong tibasi, pangpaiktur tibagi. Nagsakit ti rusok ko. Tatang! Anak kinuan! Aday, wag na. Sulmuangin na to'y. Malas ka tibiyang ko. Tatang! Abay tatang ko! Nining, bakit ko? Tarabayan na kumamang isumli, tirik na kada ito'y anak na. Diyos ko, pakawanin na. Ano na ito'y inararamid ko't biyagkon. Kaya't ko diyang balbaliwen. Tapno ti pamilyak kita ang balaygi. Pakawanin na anak ko. Blessing, pakawanin na. Wen, tatang! Ay, ayatan ka unay. Anak ko, blessing. Dili asan Nicolas, ay nilayasin pa nagkakay sa dili asan Nicolas. At tamilit alain sa maya, iray aw, tuy ili tayo anak taudan. Agra ko, tuy ili tayo asan Nicolas. Dili asan Nicolas, kinarayat kita rambakan. Ili anak no anti, kasat kenayat. Iray aw, tuy ili tayo anak taudan. Agarag ko, tuy ili tayo asan Nicolas. Ili asan Nicolas.